Main gabi and welcome back to my channel. Tanawa guys. Kani si Joseph guys mo na yung naghawid og has guys nga katong dako. Karon guys, has ni sa dagat long. Kinuo ko, hallelujah. Oh my God. Has ni sa dagat guys ha. Di ni sa mala. Ha. Grabe bay. Di kani sa dagat yun. Nangiwag pa ni na ispat sa isang oo na ebidensya na ispat. Anja, nadakpan ni sa ato guys. Isara mo yung lana long. Oh my God. Ba, lemot sa ngana ning mas. Uy, kinuo ko. Long, bukan po na isang una na. Di ay, ngana niya. Bro, Ano pa ba? Pasikat ni Meg, ito may baksan king kagasa. Obe? Awiri long ah! Ako naman, kinuo ko, Jesus. Ha? Long, awiri isang ulong. Grabe, bay. Ha? Oh, Ano no. guys, guys, Wa pa na mga ngalong. Wala. Wala siya. Jarabay. Uy, ijara maon ni manok og dagat. Nga naanin ay has maridana, ijara long may paakon kada na lana. Ibalik mo sa dagat na. Naman lagi biasa, ijara duha. Nabong naman ko. Ala guys, duha ka buok. Di jenis disip mahadlok guys. Nabong ang gunit niya. Ijara panghawiran magpapaak po nagkubra guys. Duha ka kamot des nangagi. Isang ipapaak. Grabe mong kalong oy. Muaway man kag kaning la. Uy, anong balik? Uy, ijara. Buhian ni mas dagat long. Long, ato na naman buhi long. Oh. Long Joseph. Ato na naman na ibalik sa dagat long kanjang mamaak na. Di ay, butan mo sila mo sa baksan. Di po na ni mo lutuon. Kuan mo naon mo. Pareha baksan din sa tuwa. Nas ugali ka nas baksan sa dagat ni. Long di na ni mo lutuon. Dili ay looy. Loy. Kanjang mamaak kinuna. Imposter. Oh no. Ang putan ba kaya. Okay guys, to ana. Aja ko nutong buhian sa dagat guys. Say putong walo-walo. Anang isuga po ni Joseph oy. Walo-walo di mo. To ana guys, aja ko nutong buhian sa dagat. Gikan man to na na. Oh, sige long salamat. Ning ari ra jud siya guys kay mo nang ija ko na ipakita. Kana guys. Hallelujah. Wala malig budget. Oh no. Budget ka lang. Napala mo ko. Mo taganang kuan pa sa payan. Isa guys. Tapos JR. Na guys. Gamit eh. gon. Ajang dyan. Nampot sa parlor ani. Sa among pantaw. Isa kay isa. Dua. Diyan mga gamit na itaurag pilok guys. Kani, manita oray yung pilok. Kani. Asa among ipatanahon dito guys. Kani. Mone. Fake nga kuko. Kani. Oh no. Mone siya mga cutics ana. Ana agkin ni murag mao ni. Kuan kani. Mone kaning papilit sa kuko. Dahil yung mga gamit guys kani pang kung na doktor pa ni pang opera. Di pa iban anong ka kumpleto. Na Mone si ja. Okay guys. Dako nga spot pa. Ito nga nabenta tong sinaw. Kaya gabiin naman dara sa bahay guys sa among Philippines. Gabiin na. Naan sa lalay oras. Alas 8 na wala diri guys. Mapalit pag-uli nilagi ka na no. Ulit pa ingon pagana na. Ano naman lagi to kuno sa amli to nakuha. Gabi ira dito nakuha guys. Abi na karon. Paingan pala ito. Ay mao ding jang dadin agalon adto kay buhian. Masaya si Lucas. Lucas. Hi Kuya Ik. Wapuhan ni Kuya Ik ay. Mura ka Koreano lang. Mura Koreano si Kuya Ik. Tinaadlong mo ato ka kanang mga ato sa Japan, Korea. Di kayo nag-Pinoy. Si Kanin. Muna Pinoy jud si Imon. Kani. Ningang salamat and please subscribe to my channel and like and share. And please click the bell. Salamat. Aron nga makita ninyo ang sunod upload. Salamat and God bless to all.